Iya mak ya, sini kan Jin. Mo na yang mo na siya ang usa sa pinaka gwapa nga bata ug kiat diri sa Ilaya. Mo na siya. Nah. Arang. Share. Ha? Share. Ah, share. Ang kunong sag, mga ang kunong saging. Oh, natunan niya. Si Nikajin, usa sa pinakakiat o gwapa diri sa Ilaya. Kiat ka dili? Kay Suko ko ba sa kiat? ay very good naman ka no? Very good naman ko ni si Nikajin mga kiat. Kiat lang. Pangan sa mo YouTube channel, probinsyanong kiat pero dili man ni kiat si Nikajin. Namin yung kumagawa ito mga kiat. Kiat ko. Kiat man. Mga kiat. Oh, kiat. Kuot. Mga kiat, madi kiat. Bino? Sa kami? Kiat. Ha? Kiat. Kiot. Kiot ko na siya mga kiat. Nilak ko. Ya, makon sa man taron sa may itong buhaton ron. Sa may itong kanon ron. Ako ba? Ha? Mau. Pang challenge ta? Oh. Pang challenge ko na may mga kiat. Ano sa may ito i-challenge? Garo. Kanggaro. Ah, sil, nagbalik ka na. Sure. Suko na dito. Ah, wanam ta na eh. Kaya, ayaw. Ulang nakasumay sa kinggaro, oy! Nagunahon pa siya mga kiat. Wala pa din nakasuwain mo tabi. Kato na dito swords to. Kato de, katong kitas na si Kwan nagkasuwain mo gud ta. Sa ako ram to. Di, nakasuwain lagi ta katong nas mama nimo. Joke mo da. Kutalaya. Cukup banana. Unsa yan? Cukup banana. Ito banana. Banana. Challenge, nakoy challenge ni Kajin mga kiat. Pangalan mo kamote. Eh, Ano kamote? Gabi? Beneran gabi. kamuti gud. Kanang nakoy kuan ni mga litok ka sa ang kuan. Kanang chicken beef. Chicken beef. Okay. Litok ka na po. Okay. Nakoy pangutana niya ni Kajin mga kiat. Ako siyang pangutan onog. Kanong mulukpan ang langgam. Kanong mulukpan ang langgam ba? Oh, magani. Kanong mulukpan man na siya. Kwak. Ha? Kwak na. Kwak ang word eh. Kay kanong mulukpad na siya ba? Kanong makalupad na siya? Flavored na tweet. Unsa way gamiton niya kanang diglupad niya sa iyang gamiton? Kanang pa siya magkamit sa Wings, usip saya ng wings. ibon. Pako. Ko. Anong mo gamit din na siya siyang pako para mao makalupad siya. Oh. Kanang mga bird nagkalupad yun na andak. Nagkalupad yan. Oh, makalupad. Bird yung klase mo niya po nas bird. Kanang duck o ang bird pareho na sila kanang kan ba na wings. Oh, tweet, tuwang. Naslay wings ba? Tweet, tuwang. Tweet, tuwang. Ya kanang kwan. Kanang airplane nganong mulupad mo na. Makalupad mo ng Namay airplane. sa ikot ko. Ha? Nari na pako ang airplane na eh. Pagkatanaw niya nga ng airplane, makalupad na. Nari na pako. Oh, nay, lagi. Nari na wings sa airplane. Ang airplane na wings. Yeah. Naka na yung wings ang airplane makit. Iya ka na helicopter. Nga nang Nasa makalupad. wings. Nari na wings. Yeah. Wala. Kaka na Ano yun? Ano yun mo nanguha o chocolate? Asa chocolate ba? Kali chocolate. Chocolate din na. Ah. Na. Chocolate ko na mga kiat. Di mo na chocolate. Chocolate o color? Chocolate brown? Taya mo na rin. Di na chocolate, taya.
Taya sa sin. Di man, chocolate. Ha? Chocolate. Dara chocolate ako. Chocolate. Ang among sin dre mga kiat kay kano ni color chocolate. Oh, bang sin. Ah. Kani chocolate. Ah, chocolate. Kani chocolate. Color chocolate na. Kan ole. Galingan. Nyam nyam nyam. Ya. Be. Pangutan naon ti ka? Dahurot na. Pangutan naon ti ka be? Kanang barko lupad na dili. Lupan. Ang barko? Oh, Lupad. March. Lupad ang barko deh. Ko wala. Unsa man ang barko? Lupan. Gagang Nika mga kaya si Rain. Hi Rain. Be, istorya isla be. Kani mong